Asa maros anay? Nara ba dali ka motor? Wala pa na ba nakapahabal-habal? Wala ra ba sudas balay? Asa ang gusuroy-suroy ron? Be, atuon ako dire. Wa mag-signal dili naman gila ako makontak sa akong uyab. Oh no! Dili na ko siya makontak na ako. Saan ba na ako ane? Sa cellphone ra bagid mi nagka-kontakanay ra, naka-uyab ko sa cellphone. Di po pwede sa cellphone ra po ko niya bulagan, dili mahimo. Hindi ka dito signal oy. Basta yung signal ay napita. Wala magiging signal, di magiging mo. Asa ba kung ngitag signal ane? Saka di ko ning lubi di kay. Ginagawa mo! Ako narba hapon narbagay ganaan pa jud ko ulo-ulo-lingon niya masuko yan ako akong magulang si Flor. Bahala to mabigyan ko kabalo pug asa ko. Ay sus ko. Ano ba di ay? Di ko madto ako. Disud po kay ning panahon na dining bukid manggod niya. Inaani din ning gugma day no. Balin paita. Natay trabaho bisag gigutom ta dili na to mabuhat kay ilugon jud na nga makakontak ta. Ug balo po nga akong kanipod sila mga bayhanan ni oy dili pud laman mo kontak. Mayon tag na ilang bahay mo agi ini ron kay bahala na makapanakit butas na oy. Paita. Kung walay signal diri pasok-on pagdam samot yung kakaguol. Saon ako ini ron. Oh no! Bakit daw mo kontak ni? Mangita yung kong signal ani. Asa baros anay? Wala may kuan dire asa ning Oh man no! gabagol? Wala may asa ning ulingan? Asa baron? Sus. Wala yung pupunta ka. Gibulagan na dyan ko ato. Oh no! Paita ni kinabuhi ah. Paita yun ni maninguha sa cellphone ra. Paites kinabuhi din ni may gugmang cellphone ra nga itong isaligan. Parang dili na dyan ko mag-cellphone. Dili na ko maninguha sa cellphone. Kutob sa nang waaging babae diri ron maninguha ko. Karon. Ay, baros anay. Isutay sa tabi. Iwa kayo na ako. Naga. Sige magpanudlay. Mura ra bagag buhok. Maling ko ana ra ba? Manay makapurdoy, dili ni kuan. Oy, naman di ka diha. Unsa man te? Unsa man? Sige magkag-sulay-sulay, wala tay bugas, pamagul na dito. Alam, di ko manudlay ting ulitaw ko niya. Ay, gulang ta kuan na lang nga, gulang na ka, wala na yung mga kuan mo. Ito. Nagbantay ba pupus kong baol niya ikaduha puti. Kuan ba pudon ulan niya masigog panguling di ay. Ginagawa mo! Dili na ko tagdon te nga muyab ko. Dili na ko maminyo te, gulang ko dili ba ko gulang te. Di pa ko gulang ko. Kuan na, tanggapan na lang kay ulawan man ka. Ate ay sila nga sige maulaw ta te, ngaya dalaga te. Pwede pamagul na dito kay Sige na wala te. tay bugas. Sige puti Wala sa tay kuan. bugas. Sige na lagi mamagul lagi ko ron. Ane. Mo gani, sige mo lagol mamagul na lagi ko ron. Bali pulis ati pud nga mamunal pud ayon nga. Kuan ning nagbantay ba ko ato akong baol din ikaduha pod naghulat pud ko nga akong katong uyab lagi na ako na uyab na ko cellphone nga makontak na ko. Mao bay nagud akong kuan nga nagsusudlay ko kay may alam mamugapo ko. Ayun na si kuan kay no. Tukbon diri ka naibalbal andre. Sige balbal ko. Ako na ron. No, kuan itong kuan mo, walay kalayo sa imong uli. Di ko maminyo ani te. Bagulan, walay kalayo. Di ko maminyo ani. Magkuan ko, magpalit kog sudan, mangita pa kog sudan na nato. Sige te basta kay mamagul ko ron. Sige te. Sige dali. Grabe ni sa ati oy. Gulang na ta bunalan pag yun ta. Sa naabi ni nga pamaagi god. Trabaho bi pud yapon na mabantay sa baol. Wala siya kay baol. Nag-chat-chat arbay ko. Bahala gud dili na ko mamagul ay. Kapoy pod. Napapitay lang adlaw. Nagkapapitang adlaw.
Na, ingon po siya nga mangita sa pamaagi. Siya may mangita, siya magulang, bahala siya. Pare ko sa akong ulingan, sabi. Patang susihon ko. Sus, napuno mo dahil tubig yung akong ulilingan. Oh no! Makasamot yung katapoling, kinabuhian. Paita. Paita yun yung kinabuhing nas bukid. Mamagol, mangraha, mamaol. Maorgay, panginabuhi yun. Paita mo, siguro ning dili ko kontakon ito akong nauyab sa cellphone kay pamaol ra akong panginabuhi. Huh? Di na ako manguyab og taga-asa, taga-cellphone. Basta kay ngaray dalaga diri sa mua. Basta dili lang parinti, uyabon ako ni ron. Wow! Dalaga di ugma ako mamagol, nakapagtang adlaw. Ay, kapoy na. Oh no! Mabit to sabi eh. Kanya ako polis balay. Atos ko to. Uy! Nanay ka tindog-tindog. Oh no! Na! Babae yun ni. Huh? Yes, Lord, gitubag niyo mo kung pag-ampo, Ginoo nga. Na, makauyab din ko ane. Kani mao, gini sa akong uyab kay ako mangursunada na siguro din ay ko magpa-ulaw-ulaw. Gwapa mo yun kay iyang body na ko kakulaman. Labi mo sa bukbaslay kayo. Puro isa, pagaduda ko. Huwag mo ko kita ni kay ha? Anong karoon ka ba dyan ako nakita? Marahali ko magnunagdautan ay babae eh. Babae yun eh, dalaga yun eh. Kaya sige magkuhan-kuhan siyang buhok. Bro, ingon na bagutos ati ganiha nga kuan. Ingon na bagutos ati ganiha nga. Naibalbal hapon na. Adi mo ni balbal siguro kay takto mo sa nina. Ako ndoon, muna akong buhaton. Sus, ganay. Huh? Hi. Pwede magila-ila ka, miss? Miss? Ako ngalan, miss, si Anoy. Taga diri ra mo ko, miss? 18 pa akong edad. Miss? Tingog ko pala ka, miss? Miss, neng pwede ba akong makig-amigo niyo, miss? Taga diri ra ko, miss. Ako may tagyan ni Cebu Kayutaan, miss. Miss, pwede mo atubang ka na ko, miss? Para maka-istorya ko sa akong debate niyo, miss. Wow! Miss, pwede? Tingog ko, miss? Hindi. Miss, Oh no! Mo baliktad tambal. dili, miss. Wala kayo kay kapalit o bugas, miss. Mga ligya, kay tambal sa tambala, miss. Tambal, Tambal mo kukuyab, miss ba? Kasi pwede ka, miss. tambal ni siya nga pang palupad. Kuyog ta aming gabi eh. Kasi tambal palupad, miss. Uyab, bakong gipangita, miss, uyab. Kung talaga ni kitang duha. Kitana din. Ni gabi eh. Kuyog Kita na duha, kuyog ta? Oh, kuyog ta aming gabi eh. Huwag pa makukapaninguan mo kita na duha? Kita nagduha. Wala. Namalig, asa mo ka namalig tambal, miss? Huwag mo kukadungog, di mo gadiri ram kung gani, ha? Lana ni siya. Ganahan ka, ang palit. Dili yung kanin masakitan. Nga naman, miss? Dili na kanin mo ko kay maglupad-lupad ta. Ato yung gabi eh. Salamat. Maglupad-lupad? O maglupad-lupad. Wala akong makinahanglan nga mulupad, miss. Ang akong gikinahanglan nga makauyab ko kay mangminyo na ko. Ganahan ka kitang duha. Okay. Gisugot na ko ni mo, miss? Oh, Titig-titig ka. Nga naman nga. Maliga kag tambal nga, wa man jud ko kita ni mo diri sukad gani, ha? wala pa ka na tao. Naana mi diri daa. Huh? Yung ano ni amo kaliwa. Labi na ikaw ang usa. Usa ka tao diri mo. Oh no! Munang swerte ka. Ganahan maligay ka di masakitan.
Gusto man di ka masakitan. Gusto man di ka dili mabulugan. Kini kuyog ta. Kay manglupat ang duha niyang gabi. Ganahan man di kay kang anak kay gigma. Para magkuyog ta. Kuyog ta. Ayaw ka hadlo kay lupat-lupat na tayong gabi. Ayaw ka hadlo. Maglupad-lupad na tayong gabi, Dong. Dong. Ay kahadlo. Magdunga tayong gabi. Tabang te, abate. Tabang. Paita ni makakitan tayo, masulagma malamat ang aba. Tinuod na gini ni abat diri oy. Paita ni na sa bukid ay. Mapay mo lugsong ko anis ubos. Paita kinabuhi ah. Hapit ko batok be. Sus. Yung ay maagat din masigit at pangita bayi nga kuan. Matay tayo ito ni. Kuan jud ko. Namagon. Kaon pa unta ko. Paita. Kinabuhi ah. Hello mga kadamdam. So ngayon mga kadamdam, shoutout portion po tayo. So karon makadala maura to among video. I hope na nalipay mo sa pagtanaw ninyo. Kung gi-shoutout sila si Charmy Angana, Igso ni Dayflor, nga sa Platon. Sa mga nagkuha na mo, sa mga nag-comment sa Team Madilin. Sa shoutout mo diate sa imong lugar nga ginadya sa gawas sa Pilipinas. Amping na karunay wala sa kanapita. Si Nang Lisa Rio. Tapos si Bay Jan Rio, si Mariclis Nikito, si Chavez, Merry Christmas. si Mayres. Uban pang mga nagtanaw no sa Negrosanon, Pobre Negrosanon vlog. Shout out sa akong mama. Shout out sa akong mga mangkod. Catherine, si Almira, James Binti. Sa tanang mga nalingaw sa video, padayon mo suporta guys. Huwag pa mo makapag-subscribe sa mo. Dahil i-click nyo ang tiny bell para sige mo ma-update sa mga bagong upload. Please Ayaw ninyo escape ang kwan ads kay may na lamang. like and share, comment, and subscribe. So, mga kadjam-jam, salamat sa inyong pagsuporta sa AMOA. So, padayon lang mga kadjam-jam. Padayon lang ta dahil dili lang ta magpadala sa mga kwan din. Sige na kung ikasulti sa inyo nga lahat ka mong tanan kay inyo kung ipakalipay sa tamo. May spiritual lang ta mga kadjam-jam, tabanganay lang ta. Hanggang dito na lang. Bye-bye! Bye-bye! Shout out sa nag-kuhan sa camera. Shout out ni RJ Giselle. Bye-bye mga kadjam-jam. Bye-bye!